Human sayang pagtiyabaw sa kasakit sa kamatayon sayang duha ka mga anak sa kamot sa lalaki nga iyang gihigugma pinagi sa Facebook. Takom na ang baba ni Dinesa, ang inahan sa duha ka minor de edad nga gipatay sa lalaki nga iyang uyab sa social media niadtong Biyernes sa kaadlaw, Nobyembre 11, didto sa Landing, Barangay Darong, Santa Cruz, Davao del Sur. Sumala sa igsuon nga si Dinesa, duna na sila'y kasabutan ni Senador Raffy Tulfo nga dili na sila magpa-interview sa ubang media. Buot pasabot, exclusive na ang mga interview kang Dinesa. Kasabutan nga girespeto sa Newsline Philippines. Nagpahunga usab ang pamilya nga daghang reporters ang kadit mo interview sa ilang inahan nga si Perla. Rason nga ilang gipalayo ang tigulang sa matag miyembro sa media ug dili namo sila mabasol. Kagahapon, miadto si Dinesa sa Santa Cruz Precinct. Apan, wala na sila nagkita sa iyang uyab nga si Jessie Bon Palomo kay miadto kini isip agrabyadong inahan sa duha kagipatay nga minor de edad. Ang inahan ni anhi diri gahapon o gikuana na to og sa iyang statement. Pero ang gahapon sa pag-file na to og kaso, ang lola lang usa ang nag-file sa kaso kay dili pa man available ang inahan kay hapon na naabot unya natay ginakuan nga reglementary period para mahabol na to, dili na to ma-release ang suspitsado kay gitagaan naman ta og pila ka oras sa kuan nga para ma-file na to ang kaso ug ma-detain na to ang atong suspitsado. So gahapon na-file na nato ang kuan, ang double murder case para sa suspitsado. Kung normal paunta ang sitwasyon ni Dinesa ug ni Jessie Bon, kagahapon mao ang ilang moment kay personal nang magkita human sa sobra tuig nga relasyon. Ang ilang internet love affair ang nahimong mitsa sa kamatayon ni Sel Marie, 15 anyos, og ni Ahes, 11 anyos. Puros mga minor de edad nga biktima sa internet love affair. Ang online relationship may resulta sa usa ka madugong trahedya nga mikalas sa kinabuhi sa duha ka inosenteng bata. Kaganina, among gisilip ang suspect nga si Palomo sa presinto. Apan, sumala sa iyang mga kakusa na tulog pa kini. Among nahibaluan nga may bisita na usab ang pamilya ni Palomo kaniya niadtong Domingo. Kagahapon, Lunes, napasakahan na og kasong double murder ang lover ni Dinesa nga si Palomo ug posible usab nga mag-atubang pa kini og laing duha ka kasong statutory rape human nakita sa mediko legal nga dunay hiwa ang kinatawo og sampot sa mga minor de edad nga namatay niadtong Sabado. Apan magpaabot pa ang kapulisan sa formal ug opisyal nga report gikan sa scene of the crime operatives ug sa doktor sa Philippine National Police. Akong nakalambigit si Dinesa, isip usa ka inahan. Akong gibati ang iyang pagbangutan sa pagkawala sa iyang pinanggang mga anak. Akong nakita ang iyang mga luha nga midagayday sa iyang nawong samtang kami nagkaistorya. Bugat sa usa ka inahan nga maglantaw sa iyang anak panahon nga kini masakit. Masakitan ang usa ka inahan kung pasakitan ang iyang mga anak kay gikan kini sa iyang dugo ug sa iyang lawas iya kining gisapopo sa sulod sa siyam ka bulan. Apan mas bugat sa usa ka inahan kung ang ugat sa kamatayon sa iyang kaugalingong anak milambigit siyang personal nga panagingnan. Wala kami sa posisyon nga mukundina sa mga taong nagmahal. Apan, sakit palandungon nga ang gugma og pagsalig na himong mitsa sa kalit nga kamatayon sa mga inosenteng biktima. Pag-ampo ang among dalit sa tanang nagbangutan ug nang hinaot kami nga mamahimo kining leksyon kanatong tanan. Edith Caduay, Newsline Philippines. Stay safe!